Wellness Clinic sulod sa usa ka mall sa Davao City ang giablihan sa DOH Davao Center for Health Development nga muhanyag og libreng konsultasyon ug uban pang healthcare services 7 days a week. Aniya ang report. Libreng konsultasyon matag adlaw gikan Lunes hangtod Domingo. Kini ang ihanyag sa bagong abli nga DOH Davao Wellness Clinic nga naasulod sa usa ka mall sa Barangay Buhangin proper, Davao City. Mas accessible o convenient ang paghatag og atensyong medikal. Sanglit dili na lang limitado sa mga health center ang libreng konsultasyon. Sa aming pong paniwala, mas magiging magaan para sa mga mamamayan ang bisitahin ng mga clinics na ganito kung saan sila ay madalas sa kulang ng mga malls. Gawa sa konsultasyon, matag Lunes, dunay family planning. Martes ug Domingo, dunay HIV testing, counseling ug referral. Miyerkules ug Sabado, dunay mental wellness assessment. Webes, dunay nutrition assessment. Pagka Biyernes, muhanyag ang clinic og routine immunization alang sa tanang age group. Ana sa 30 ka mga pasyente matag adlaw ang makater sa maong clinic. Lahat to, wala ho tayong pinipili, all ages, all sexes, all gender, wala ho tayo. Kahit na ho hindi taga rito, sa Buhangin mismo, maaari pong mag-avail, no? Mag-abli ang clinic gikan alas 10 sa buntag sa pag-open sa mall hangtod na sa alas 6 sa gabi. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.